Ma, ang ako ikaminsahe ni mo, ma. Una sa tanan, mayong buntag ni mo, ma. Katapusan na gidong adlaw, ma, nga makita ka na mo. Ma, ang sakit unda kaayo, ma, pero pinasingkasing na mong dawaton nga mobiya ka na. Manginahod mi, ma, nga malipayon ka sa imong pagbiya. Ug, puhon, ma. Kung tuan na ka sa tilan sa atong langit ng amahan, igiya baya mi, ma. Makita na mo ni Papa, ma. Salamat kayo, ma, sa daghan mong mga gipanghatag kanamo nga mga kaayuhan sa imong pagdala namo, ma, nga para namo perpekto ka nga pagkainahan. Salamat kayo sa mga matulun-anon, ma, sa imong pagdisiplina kanamo. Ilabi na sa imong mga apo. Ma, sorry, ma, kung sa akong pagkaanak, ano na ko daghang mga kakulangan nimo. Sorry, jud kaayo, ma. Sa katapusan, akong ipanginaot nimo, Lord, nga imong mapasaylo si Mama sa iyang mga kalapasan nga nahimo sa buhi pa siya. Og imong to siyang dawaton sa imong gingharian sa langit. Mao lang sa ni akong mensahe nimo, ma, og kay bawo na ka, ma, sa matag karon og unya sa akong una-una diha nimo. Dahan salamat. Hello, ma, mayong odto. Karon, ma, ang ako ikasulti man, no? Niabot na gyud ang katapusang adlaw, ma. Diin ang ibati sa kong kasing-kasing mao ang pinakasakit, pinakaminaw, pinakahawang sa akong kinabuhi, ma. Nga wala na gyud ka. Manghinaot ko, mama, nga sa inyong pagkita ni Papa magmalipayon mo. Ug ma, kung atuan na unya ka sa bakan sa atong Ginoo, igiya baya ming tanan, ma. Tabangi mi mga sa kanunay magkasinabtanay kami. Gikan ni uway ma hangtod ni Dudoy. Ma, I love you so much. Bye-bye, ma. Daghang salamat. Ma, sa katapusang higayon, maing odto. Ma, sa dili madugay, mularga ka nga dili na, wala na pagbalik. Sakit kaayon na mo mga anak, ma. Manghinaot lang ni mga anak kanunay ang nga naa ka kanunay uban kanamo, ma, bisan tuod sa imong nga unta magparamdam lang ka unta kanunay diri kanamo, ma. Ma, sa imong panaw, ma, unta andam na si Papa karon nga magsugat kanimo. Lord, I ask you and I pray nga i-welcome yun si Mama ni Papa dito sa gingharian sa langit. Ma, bye-bye, and I love you so much. Thank you. Mayong adlaw. Una, ma, sorry kayo sa kadaghan akong sayop sa akong kinabuhi. Kay bawo ko mga daghan kay kang nindot nga plano sa akong kinabuhi. Pero usahay, tungod sa akong pagtalibagbag, siguro nahiubos ka na ako, ma, pero
Karon ma ako yung ipabati nimo nga dako ako yung ipabati nimo mga mangayo jud ko nimo pasaylo mabisan ba man sa ako mga nahimo ba. Unta ma sa imong pagbiya diri namo. Ana unta ikaw sa malinawon nga kahimdang. Malipayon unta ka uban ni Papa ug malipayon unta ka nga nagsudong sa imong anak mga apo nga nagkahiusa. Wa ko'y laing paabot nimo ma kun dili ang among dakong kamingaw ug hinaot unta mga imong ligunon. Ug sa kanunay unta magagayad ka sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug salamat kayo sa tanan mga ikaw mo'y akong nahimong inahan. Salamat sa tanan ma. Ma, maing buntag, ma. In a few hours, wala na gyud ka man. Then, salamat sa tanan. Sa tanan gyud mga imong kaayo. O gaya nagyud kag ulma, pagkapi na gyud ya. Kay bisan tuod ma, kami mga anak rin lain mig mga hiyas ma, pero maningkamot sa kid di mga magkasundo ra gid mi. O kaya jud kabalaka na mo ma, paghappy lang mo ni Papa diha kay baw kong nanagid karon ma sa kiliran sa Ginoo kamo ni Papa og mauman ang answer nga malipayon ka. Wa na gid mi may kung pagbot na sa Ginoo, dili gid mi anak kababag. But mingaw lang gid kaayo ma, mingaw lang gid kaayo. Bisag na ka, hindi mawala na kung kakapoy ma. Balanan, bisan pag unsa ko kadawag trabaho, bisan pag pila ka gabi ko mag-atiman nimo. Gaanda kay kung lawas mga matiman nimo, pero kung ako man nga ma-happy na ka ma, dili gid mi makababag ma, padayon na gid ma. Ang important, ikaid lang mi ma sa mong usag-usaan din. Ipadayon na namo tanan ma kung unsa may ato ang mga tapok-tapok nato diri ma. Hinaot nga na ang kakanunay ma, bisan tudi ka na mo makita ma, basta mag-watch lang mo ni Papa na mo, happy na mi ma. Ipabati lang na mo nga happy na mo, ma-happy ra gid mi. And then og sa about sa Olma, paningkamutan na mo nga mo nang malimpyo. Ay, giliyog kag Olma. Og sa diri sa balay ma, paningkamot ra mi mga malig-on mi, unya ilig-on na sad mi ma, and then i-guide mi food ma ninyo ni Papa. Og pag-happy gid mo diya ma, maol lang gid na, and then ay, mamiss lang ka na mo, ma. Sa imong mga payom. Bisan kag strong ka, ma. Pero kay baw ko nga sweet diyan ako na-realize nga ako'y matiman nimo nga. So, bisan strong imong kasing-kasing ipakita na mo sa una, pero karon nakita na ko ang imong pagka-sweet, ma. Ang imong sweet smile, ma. Mauna ko'y maalala, og ay, wala niyo ka naman nagpabulos, ma. Thank you sa tanan, and then mauna may lang yun, ma, mauna pagpadayon man, then okay rami diri magbinutan rami mas kutob sa mong mahimo niya. Importante mga ay ligid mi pabayai i-guide lang gid mi, ma, mao lang na og padayon ma, and then thank you kayo Lord nga gitagaan ko mini sa usa ka inahan nga talagsaon murag isa na siya the best gyud nga mama sa tibuok kalibutan. Og thank you Lord, and
Lord, ninaot ko nga naa si mamagstapa sa imuhang kiliran o Lord, I'm so sorry, Lord, sa among mga kasalanan o kasalanan ni Mama, Lord. Thank you. And then, pasayloan taon ming nanan, Lord. Labi na si Mama karon, Lord. Thank you, Lord. And maulang na siya. Apa? Yes, ma'am, kami. Ma, una sa tanan, amo na gikaron nga ihatod sa mga pahulayang dayon. Manghinaot ko nga magbalipayon ka kung asa ka. Moragi akong ibutang sa kong nahula kanunay nga ang imong mapahimangno nako sa una pa gyud nga ako ginisiyang tumanon o ginaot man nga imo kong i-guide kay nakabalo ko nga ikaw mismo ako ginahan kay balo juga kung unsay akong kinaiya. Maginaot ko mga mag-uban, yapon ka na mo. Wala na yun ko yung mga magkaparaygan. Sakit kayo, ma. Ginaot mga mag-uban mo sa papa, magkita naman yun mo. Kay balo man yun ko nga pinanggamin ninyong mga anak. Busa maning kamot po may dining ang among mabuhat nga inyo makita nga magbalipayon rapod mo. Sa ako mga sala na imo ni mapasayluwa sa kuma. Tawar lang ko ba? Hindi na ako matuyo, matugod sa kong kinaiya. Padayon sa imong panama. Hindi na lang salamat. Mayong udto ka na tong tanan. Akong ipabati ninyo no, ma, kanang sa dili madugay ma, mularga na lagi ka ma. Asa man ko kanako igkita. Para nako sakit ug mingaw kay Ginoo dito ko sa Mindanao, mga dool 40 ka tuig. Ako mang tuuma nga. Imo ba kong ipatawag pagkadungog na ako nga ako gaala di magtawag og ko magdugay ma kay tingog sa usa ka inahan. Tuod man sa dinhi nako, akong pagtuo sayop. Kay basin og ikaw ray gapangga unyang akong mga igsoon dili kay nasayod man ko nga bulag man ko nila pero di ay sipiat kay walay igsoon nga wala nako mo ilama. Kani ma nagbatuod lang ni nga ning hangop sila nako isip igsoon tungod kay imo silang tinudloan man no, di ba? Nasayod man ko nimo mga. Kung ato ko sa Mindanao kada nako biyahe diri, do na gyud kay pabalon nga sugilano, do na gyud kay mensahe nga isip usa ka inahan. Tinuod ang inahan para nimo para nako matupngan man tuod pero dili gyud malabuan. Kay bisan asa sa suok ning kalibutan wala nay mama nga akong makitaan. Nya unsaon man ako ni ron? Suma kay ginaingon man nga ang tao mo undergo og kamatayon usa makaangkon og kinabuhing dayon ma. Tugutan ka nako ma nga
sa imong pagpanaw malinawon dayon makasudong na pud kanamo mga unta kaming tanan magbinuotan. Tinuod ako gulang-gulang na. Nya ako ra bay giila nilang magulang kay wa na mas manang. Nya kanira bang magulanga labaw pang agapunon may pay mga manghod kay mga lanti pa og panimuot. Ako usahay. Medyo may pagka kuringol. So unta kini kong mga igsuon musabot gud ako kay wala na kama nga akong kasumbungan. Wala na yung kama bisag unsaon pa. Mauma nga. Hindi na lang nakuta sumak. Padayon sa imong panaw, mao niya. Usa ko sa mukaingon mga magbinuutan ko tumudog alang kanimo mga magsudong ka namong mga imong mga anak nga unta patag karon og unya malisod ang paghikalimot kanimo nga maayong inahan sulundon og namungaan pa kaming tanan imong gilukuban kay dili ka buot nga maagaw sa mga uwak, mga banog. Mauna, sumalagod karong tiguma kining pagbuot nga naigagikan sa Mindanao, Cotabato, Zamboanga del Norte, Manila, asa-asa gagikan, upon, asa-asa gagikan kaninang matuod. Sa imo mga miduyog sila sa imong pagpanaw ngadto sa kinabuhing dayon ug dinhi lang kukutob. Mama, ining kautuon, ma. Mayong hapon, natong tanan, o labaw sa tanan, mama. Ubiya na ka namong karon. Sayod ka, ma. Dili matukib. Ug maasoy ang akong gibati, ma. Ang imong kasulundon, ma. Gani, ma. Kaning maari ko diri, gusto kang makikistorya ka na ako. Magkuha ka dayon og lumboy para ako magtabako, para malangay-langay ko. Pero, dili dito mulas, ma. Busa, ma. Sa imong paglarga, ma, malinawon unta. O kami usab, ma. Tanawa kami kanunay tanan, ma. Nasayod ko, mga. Naanak ka sa tuo sa kamot sa amahan. Uban ni Papa ug mga anak. Ni mga tuwa na karon dito. Nagkakita na mo tanan. Ug hinaot unta, mga. Kami magapabiling buutan ug magahandom kanunay kanimo dili gyud kanamo ili kalimtan tungod sa imong pagkasulondon ug dinhi na lang kukutob maayong hapon. Ha? Ano ko balo? Allah, salamat kayla sa imong amo man ako sukad sa akong pagsugod og eskwela hangtod karon nga unta la magmalipayon ka diha og salamat kaayo sa ato ang happy memories together nga sa sige na tog adto og baol sa imong pagpakaon namo sa imong pagpa-eskwela namo gikan elementary hangtod high school. Salamat kaayo la kay anaa ka kanako dili jud kanamo malimtan la. Salamat lang nga imo kong gipangga. Salamat lang nga open arms ka kanako. Swerte ko nga apo la. Swerte ko nga ikaw ang akong lola. Nga wala jay bisan kids na nga makatupong sama nimo. Bisan pag magduyog tala sa kanunay. Ang
Gusto na dyan ko nga makita ka hangtod sa hangtod. Huwag na ako gisaan sa akong gagalingon lang. Maka-witness ka lang. Makasalman lang ko. Pero ni-give up na ka lang kay kibaw ko nga. Kaya na rin na mo og malipayo na ka. Salamat na sa pipila ka tuig nga imo kong giamuma. Nga walay pagduha-duha na. Kaya ba may nga ang iwahang tumuog tuyo para ka na mo ang kaayuhan. Og iyon man lang nga dili man ko iyon niya professional. Nga na ay lisensya nga gihawiran. Pero para na ako la. Ikaw ang ako ang gibit-bit nga bahandi. Sama sa akong pagkuyog-kuyog nimo, pag-atiman nimo. Nga time na hospital ka, na-admit ka. Ang atong banding sa hospital na, di kita na ka malimtan. Kay tungod, bisag unsa na mo magsayaw-sayaw mi, mag-unsay among buhaton mo, smile ra jud ka. Bisan kay mami nga. Lisod ang imo hagiantos, lisod ang imo gibati, sakit ang imo gibati. Sa pipila nga ka mga tusok na agi sa imuhang lawas. Dili gid namo makita nga ikaw nasakitan. Kay isog ga ikaw nga pagkainahan, pagkaapuhan. Mana makayahin ko nga, ikaw ra gid ang number 1 lula sa akong tibuok kinabuhi. All in one jud ka lang. Ma-feel ako nga og naaga ka diri na secure ang tibuok pamilya na ay kadangpan, na ay mo laban, na ay mo sabot. Og una lang masunod na mo nila ang imo giingon nga may ayaw pagig-away sa imong mga ig-agaw. Ayaw pagig-away sa imong mga igsuon. Ayaw suko sa imong mga iyaan o guyuan. La, dili na ko nabuhaton. Kay ikaw, og ikaw ra gyud. Ano kaingon ako, anak lang. Ako yung kaning sundon. Og laan na mi magpaubos. Sama ka nimo nga. Pirmi ra jud ka magpaubos. Lawa jud kay kahambog sa imong kinabuhi. Wa magagihawiran nga bahani lang, pero ikaw bahani na kay sa akong kinabuhi. Nya karon kay nang wala na ka na mo, di na ka makita. Bisan man lang laog maghigda na ka sa lingkuranan. Ganahan na mi magtan-aw nimo. Ganahan na mi mabisita nimo, sige kay ana akal amo ang kalingawan, matan-aw, mapakaon. Okay ra gyud mi ana na. Pero kay gipapahuway na ka sa Ginoo. Andam ra gyud mi anang mudawat la, andam ra mi musabot kay basin kami la musunod ra pud mi nimo. Og mao na until we meet again la. I love you so much. Mapadayon jud sa imong paglakaw man sa ayo jud ko mga tuan na jud ka sa labaw na tong makagagahom. At hibalog jud ka mga pasayloon jud kasi mga sala sa kabuotan nimo namo tanan mabisan kami. Ikaw ra ginay nabili namo. Masalamat jud kay sa pagpangga nimo namo makaron. Ug hangtod madi ka namo hikalimtan, mapadayon na gyud sa imong paglakaw. Kay kami na lang, kami ra jud ang imo labaw na gyud ang akong anak, mama ora jud ni ang akong ikaingon mo mga sa kabuotan nimo mga wa jud makatupong na mo ayaan. Ikaw ra gyud ma salamat jud kay sa imong kaayo nga paghatag nimo kanako. Salamat jud. Kining tanan maiampog yun ako nga pasayloon ka sa imong mga sala, maog kami sad iampog mi maog kaning timong mga anak nga gabay gyud sila, mga dili gyud sila mahitumpawak sa kadaotan. Maanas ayod jud ko nga naa karon sa atong labang makagagahom. Ug salamat jud kay ma. I love you ma.
Mayang hapon sa tanan, no? Unang-una, salamat tud ako sa akong ginikanan. Din naga-suporta yun sa mga pag-abot din sa maong lugar sa Cebu. Gani, ano na sila yung mga auhag kanamo sa akong kapikas si Fi, ngayang anak nga ari gyud niya papuyo diri sila ang dapit diri sa lawaan. Moto among gitagaan og dakong gibugaton, among gitimbang-timbang ang gidugayon. Og hantod nga nakadesisyon mi nga gitugo amo dali yung gitagaan og pagtugot ang ginanghangyo ni Papa Marcial ni Mama Bita nga mapuyo mi diri kaduna na mga sila gigahin nga area nga angay ginamong pabalayan nila. Moto nga naningkamot mi nga padayon sa maong tumong o kaloy sa Ginoon nalampos gyud nga mga paninguha nga makatapon gyud dili sa lugar sa Cebu. Dapat gani unta dili ko lugay gani ko hing decision tungod kay doon na may area dito nga amo gyud gatiman nga amo ang paningitaan. O hantod karon ang tanang mga impormasyon nga gihatag nga Bita wala ko ikasaway tungod sa iyang kaayo paghatag og dakong suporta sa mga pagpuyo din hindapita. Ang tanan ganing mga area diri wala ni dili ni minana kun walay pagtugot o pag-awhag niya nga buhaton namo ang tanan. O kalawi sa Ginoo nilampos ang among gipaningwa o paningkamos ng panangabuhi uban sa nalangin sa labaw makagahom. Tulandong. Maying hapon no, sa akong mga kaigsunan. O nagpasalamat ko sa akong ikaduhang inahan. Nga nagahatag siya kanamo og maayong pagdala sa iyang mga anak. O ining kautuhon akong pangayoon kaniya nga unta kami mamatunan namo ang among pagkadagayaon sa mga kaigsunan. Kay giisip ko nila nga ilang nga anak tungod kay dagang nga panahon nga wala ko makatuman sa gipangayo niya. Busa ma ani kautuhon ako nagpasalamat kanimo nga imo kong gihatagan og panahon nga magiguban sa kong kaigsunan karon. Ug ining tanan akong pangayon kanimo na amo kang iampo nga magmalinawon ka sa imong pagadulngan nga puloy-anan o kaming nga mga kaigsunan magpabilin nga magdaya og pasalamat kanimo ug dining mga kaigsunan ug daghang salamat ug baing. Mamabita na mi karon ako mga igsuon, ako mga igagaw, mga apo tanang kaparintihan nga karon nga higayon na magpadayon na lang juga sa imong paglakaw o pagpanaw. Kami nagpasalamat kami nga mayo nimong pagpanaw kay kahibaw ko. Mayo kay namo sa among mga imong mga pagumangkon o ingon man sa imong mga anak, mga apo. Wala milain nimong istorya nga sa imong kaayo namo sa tanan. So magpadayon ka sa imong pagpanaw kay ikaw may kayo kanamo kining tanan amo nang gi pangaliha sa Ginoo nga malipayon ka sa uban ni Noy Marcial nga magkita na kamo og sa imong manghod og sa imong maigsoon kamo tanan na mag-abot na mo sa laing kalibutan. Nga salamat. Sige, maayong hapon ni Mama Bita.
una sa tanan mga hapon natong tanan. Nagpasalamat kog dako tungod kay din ako hikalimtan sa akong tibuok kinabuhi ang iyang kaayong gihatag diri kanako. Tungod kay sa unang panahon, kung kami pa si Gloria nag-uban, labi na si Dodong Jimar, pag ato na mo sa tambalan. So meaning, ako yung iyang gikuha kami si Gloria. So ako yung giisip na tinuod yung miigsoon o tinuod yung ako siyang ginikanan bisag binalahir ako. Kay tungod sa kaayong gihatag, mabitan ako, maayo rin ko siya tungod ka na ako, maingon ng uban nga, nganong suod mo nga dili ko pursuso niya ang pag-umangkon. Niyan ko, ang pag-ila ni mabitan ako, isip usa ka anak, ang akong pag-ila niya, isip po usa ka ginikanan. Ang iyang kayuhan gihatagan ako, di ako kalimtan tungod siyang kaayo, o labi na si Manuel Marcial, kay welcome, kay ko silang panimalay. Ug kung siya mga kuan diri kaayuhan, naadyo ko diri gauna, tungod kay ngano, giisip ko niyang usa ka anak, og mamita, pasahilo ako, kung naamang ko yung mga kalapasang nabuhat kanimo, og akong ipangay kanimo nga, pasaylong kas imong mga salog, dadun ta ka si Maya, nga walay katapusan, mara po may hapon. Love. This is not goodbye. Ako lang i-recall ang mga panahon nga maghandom na lang, kutog na lang ko sa paghandom ni Lola. Wala na mangita na ako, mauli ba ko? Siguro, mag-compare na ako, mas na-close mi ni Lola kaysa ni Mama Lina. Mga akong gi-explain ni Mama Lina nga, manghinaot ko nga makasabot ka. Nga mas pag mauli ko, dili ko malahos diya sa ato kay si Lola mangita, umuli ko nga nung wala ko mian diri sa iyang balay. O dili ko mauli, masig pangita si Lola. Mauli si Ginging. Bisag sa mong kabulyagon na, ang imong gugma nga gihatag na mo. Walay makalabaw. Wala. Dili na namo madungog imong tingog la. Bisan pag imong kasabaan na. Karon wala na may madunggan. Wala na may ingon og dayong lakaw nga magdala dito unsa na saging mo nga unsa pa. Mutando na lang nila bisag di mo dala kay para malipay ka kay mo na imong kalipay. Unsa sa imong gihangyo na ako nga dili ko mapalayo ni Auntie Joy. Maingon ka nga ayaw ninyo biyay inyong iyaan ka siyara usa. Ayaw ka pala kala. Ako na tumanon imong gipangayo la. Munang akong giampo lang nga unta magmalipayon ka diha. Nagkita na mo nilang lolo. Huwag di mo maauring la. Nasayod ko nga si Lola karon. Malipayon nga nagkahiyo sa iya. Mga anak, mga apo. Nariyon yun doon nila pero wala na kami physically. Ako lang ipahinaot lang nga. Magmalipayon ka. O nga, padayon sa imong pana. Wala lisong mandawaton pero kinahanglan lang. Pinasayod kami nga. Anak na sa tuos sa itong Diyos nga amahan la. Mantayin ba may kanunay la. Daghan kayo salamat sa tanan la. Dili na ko kabalo sa imo kaayo ka na mo lalabi na sa imo mga apo. Dahil salamat laog padayon sa imong panaw. Paging ng landa ay magsugod na sa novena.
nawagan ni dili kay magsugod na ta sa atong nobina. Wa pa kakaon okay ra di kasabot ra ng Ginoo pero PJ Mrs. Alejandra Tallido.
sa Jesus ningon, o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo, kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo, ang imong ginilong sa mga maalamon o sa mga ginagmanon. O Amahan, natuman kini, kamo may imong gusto pagbuo. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, o walay nakaila sa Amahan gawa sa anak, ugang pa mga tao nga buot sa anak na makaila sa Amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan, nga gikapuyan gidugatan sa lipasaan, o papahulayan ko kamo. Isang mo nagmayugog sundan ninyo ako, kaya malamo ako mapausano sa Espiritu, o magpapahulay kamo. Sa iyon, iyong ako ihatag kaninyo, o gaan ipapasaan ko kaninyo. Mao kini mayong balita sa atong kalawasan. Si Jesus nagingon, ulahan ka mo mga nagsubo. Siya lamang wala inilalang na nakapahulog ni how blessed are you, kumon. Kini nagatod sa atong pagkamalagyo sa pagpalaw ni diya sa mga mata sa pagtuo. Nasayon ka mga igsoon na kita nagbangutan, kita ana to ang kahawaan ang mga kasakitan. Natural na kita mao ang nahigugma nagpangga sa namatay na si Hubitan. Ang wala na pagkakanak kaniya, mga maong ito mga tao nga layo ugwa kahibalo sa pagkatao ni Aning Hubitan. Mauna nga sa ating Ebanghelyo, ginuusan ni Jesus sa iyong kaugarigon sa dakong kahinuon, langit o yuta sa paghanag sa tanan. Hinata mga igsoon nga layo sa atong mga pagpangutan, kasakitan, anang usap nato ang pagsandig sa kaluoy o sa pagkapuangon sa atong Ginoo. Diyan lamang mahimong sa iyon ang yugong at pagpapasanon, kaya umanan ang Diyos sa atong kinabuhi. Diyan lamang sa atong pagpasalamat sa Ginoo, sa gasa sa kinabuhi na iyang yatag ka nato, nga mapaambit nato kini, diyan sa nagtugugman nato, kinsa Ginoo na gugma ka nato sa tuisig ka inon, sa diwa sa pag-alagaray, aron sa kalagyanan, kita sa mapatunhay, umaangko nato ang kinabuhi dayon. Amen. Manila. Mag-ako kita alang sa tuigso na namatay, nato sa Panginoon Yesu Kristo na mingon, ako maong pagkabanhaw ng kinabuhi. Ang tao na tuod ka nato, bisang tuod namatay mabuhi. Ang tanang buhing na tuod ka nato, dili kayo mag-anto sa kamatayon dayon. Mingon kita, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Oo, Ginoo, mihila ka sa kamatayon sa imong pinanggang Lazaro. Kupaya kami sa among pagbuo. Kini among pangayo ng sa pagbuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Gibanhaw mo ang mga minatay, ihatag sa among igsuon ang kinabuhing tunhan. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Gisaad mo ang paraiso sa nagbasol na kawatan. Dad-a kining among igsuon sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Sa pagbunyag niya, ang among igsuon, gihugasan o gidihog sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himuang nga siya mahiuban. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Sa imong lawas ug dugo,
sayo ka dumuduong. Siya ang hari, apa lumalabay lamang, hinulaman nga kahintan. Ang tao ay pagbantay sa kaangin, nag-alindasay, naghandom siya pagpahulay, daplin sa tubod sa kalipay. Sama siya sa tanom, mutubo sa hawanan ug mogikan. Ang pagtulunan moagi kita way pagbalik, oras kanunay maglawig. Ang tao nagahandom sa awit o sa kalipay dayon. Hoy anan sa langit, diin ang gugma mo tubod, kung ang paglawig matapos na. Hoy anan sa langit, diin ang gugma mo tubod, kung ang paglawig matapos na. Ang puloy anan niyang yutanon, dunay kalipay ug may kasakit. May pagkatawa ug may paghilak, dili masabtan ang kinabuhi. Ang puloy anan niyang yutanon, tahong sod-ungong sa buntag lang. Sama sa bulak nga nangalimyon, sa kahaponon malawos lang. Apan may puloy anan nga iyan ang nakaplagan, andam na sa atong Diyos sa kalangitan. Dito ay kamatayon, ulon kalipay, ug way kasakit. Dito sa langit siya mo ato, sa puloy anan nga bulawan. Dito sa